Maayong adlaw, aniya na pod ang inyong programa ang Tatak K. Pangandoy nga panginabuhian atong hatagan ug katumanan. Sa 10,000 pesos, 25 ka mga benepisyaryo dinhi sa Barangay 19-B ang mamahimo ng magnegosyo. Pundong kapital ilang makuha nga walay patong nga interes ug sulod sa isa ka tuig. Sayon siya bayaron, unya wala siya interes, unya amo pang ginegosyo. So, doon na yun may puruhan nga malambuon ang among negosyo nga gitukod kay. Dako kay kog pasalamat sa ako ang negosyo nga na dagdag kapital sa ako ang tindahan, sari-sari store o sa newspaper. Lipay kaayo. Kay karon ang mga tao di naman kakahiram nga walay tubo. Puro man sud na ay tubo. Sir Carlo Nograles, salamat kaayo sa imuhang tabang sa amua. Magpadayon ng among pag-alagad kaninyo, kini ang inyong higala, Congressman Carlo Nograles para sa Tatak K!